Pas kayo mo kaon sa inday vlog sayos kabuntagon guys. So pas kayo. Why 1 minute? Hurot na. Gilamoy ra ba? Na. Padundon. Na. Kuha ni kutsara kay matusok yung mata ni. Sus, papa, na-apil mo akong buhok. Oh, lagi sige. Apilon trang mukbang. Na? Wala ito na namang baso. Last na last. Na. Napadundon niya guys. Dali ran horot. Napadulan anong ide? Ikaw anong ide? Siguro na after oras. Out oras kaon. Nakanga. Tabang. Nasi ide lagi dali ra man kahit ano. 1 minute. Oh? Bas-bason man niya. Naapras una dong ide. Di ka makaligos-lugaw. Maligo dai. Di ko ya pagkaluan. Okay. Lugaw pag yan, di ka pag lamoy. Oh. Lugaw pag yun. Malasa. Dundun. Lamoy naman ako. Ah. Sama pag dundon na, lamoy na. Alas 6, nagpaganon mahuman. Alas 8, ibag tingyon. Grabe ay. Why lang yung trabaho may mo? Lelain ni kalintro ni mga bata. Pero si Inday Wala langga, wala ang mahimo. Oo. O wa pang mukbang. Si Inday, dugay mo man. Kay mukbang agay. Paspasa. Ora. Vamos. Bugnawa dahil sininit yan. Butang ay tubig. Si Ireng. Butang ay tubig. Bugnawa na gani, butang pag tubig. Ops. Butang ay kuan daghang tubig. Na. Ako gari oh. Dalit ka. Na. Nga. Ang oras Pero mo. mo sa yung tubig ang tira. Amot lang gani haron puna na ko timpla tiud na. Uga, wala man anak ko ani inite. Kaduhan man kaadlaw ra. Wala. Mate. Nga. Nagat. Dilihan. Agani hara ni ka. Nagasumang. Sakto rin mo ko alam. Kape. Wala kamay. Ay, umigo Mama. Ang gwapo tag samot. Ligo ang japet. Sinti na. Si EJ na yung master ng rumpet. Dili na ko magkuha na. Si Dayo man dali aray. Sus.
Pasalamat ko guys sa naaning mukbang guys kay ang mukbang na lang mo pagkaon ng Inday. Ana be? Oh. Purot na. No? Pulos kanon guys, mukbang mo ni mukbang maayo. Ang title na. Ha? Mukbang pulos kanon. Langi. Ang imong manok dito, ito, Wala. Tabang na. imong manok dito Dago problema. Dago problema. Pagkaligo asa na. Hindi? Bahala siya, yung manok lambot. Di mo magigatag pa ako ang daming kilokon. Ay, naku! Oh. Amo na rin mo. Ha? Oo. Makbira ko eh. Birthday, like mama pa. Oh, birthday. Mangutang sa tagwarta. Aron ta maghikay. Karon birthday. Happy Ayaw, pagsintulon. birthday to you. Na gamay lang kay guys ang nabili no mukbang ni Inday Vlogs. Ha? Wa pa? Nga. Hala, way hindi man mo nga way. Suko man o ah. Kana din na ginamdag mukbang. Si Inday madaman. Una man ha. Dali aray mukbang si Inday. Gamay na ni Nadi, ako ho, ang pagkaon, no? Nagbitay ba? Pagamayon sa kone. Nari bitay. Nawa? Gutom kay na. No, di ka dot. Na. Rehala sa koy dito sa kwan Mama Relina. Ha. Mama ako si kamot ah. Sige na mukbang oh. Hapit na. Mama, ako sa kamot kong anaon ka ng... Oy. Ito sa mas tubig niya. Anaon ni mama ah. Dool. Bati ka. Mo ito na dot. Maka ba? Ano man? Tubig. Kano sa akin siya na naman tayo? Yung pag-init. Ha? Init. Lunes? Init. Init ba? Ito na. Hala yung tao na. Isa'y namatay. Walang kailangan pa. Dugaya, makasabot ng japit. Ay. Na. Nakaabot pa kita sa oras Inday. Hindi ano mo toothbrush. Saan naman pala tayo? Akong kabalay! Mura naman ni sige, Kwan. Laki lang. Apel ito sa vlog. Dali! Dali! Pagpaspas kagaang. Yum, nam, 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 nam. Isa, kuning humnon. Tanawa guys, surot na. Ay. Love mo ba? Da.
Mana, sini vlogs. Rot na. Oh. Sinaw. Napagani. Hmm.